الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Suman su Allah na dinian na palimangan sugal bakama pia agu sugal bakama rata. Fa innal birra la yubla sugal bakama pia tugu Abi Dzar radhiyallahu an na dianan ke loks diki ayam makna nian na karunot basta agan bakama pia ayam makna nian na padun sokapia parangai basta amapia kay parangai na ayararan aya atar rana dugele bakana lamun mapia na igira amapia kayaman na mapia kapani parangai na lalakaw kaman malukapasi tapas kuingin apan malukapasi awatas kuingin deka na lalakaw kaman sungasa Manila na diga pakito ko mga pedeka udi na mga siringan naka so kuingin deka akhirnya lalakaw ka na andin ni pera gawia di kairana mailay na di kaya ni pamagising andari siya kito na siya niyo to ada ka na mailay inakuha naman ako mamaypas na dua kami ang pumaypas ang kalalaman mo di mamaypas andari siya kito man ako siyember na pagkumakan sa masjid o man ako lumiyo na pagkabalakakan na miyati ada ka na mailay na ad na miya katero ami manila manaring benda rumah-rumah bulu-bulu di Manila na detaro pekerjaan tak sabagra apa pekagirau tainau siapa wallah mapi parangai mapi ula-ula mapi simba siapa wallah saya itu inwari saya itu anu miana kau sidaan itu na api sukia pangmuda saniar kata nada panganin takwa Allah amakam bandingan sama gaan na gira ana di pamagistoria ko ingat na pada kau na di mata piko kapiang ka enak ko sisi ngejak itu sedaan itu dia kaya ina akal na mata anak kepakai adi penemi sampai ame ka amagama pita na ada kay ni sabapun wallah nanti ni kapa ko mangap man kabigil ame ka makakwing deka dakap mampak itu kau ay ana di kadi pamagalo na kadugtago ko mo sagud arka miyang buhay ka, miya gasta ka, baka yung palala ko na dekad nudas, limwallah kami balingan kar kami, sabab sa kapyang parang yung kapyang kada kay gagaw. Igrap man na marata kaya martabiya, marata ka paniwar, rakon dutangapan, makatips kapan, marata ka paniparangay, lalakaw kan, apiat talo pururagun, miyada ka sa listaan. Na istorya na di ko nagkisupon miyada kau din na makapan na daabar ka pagsin daabar ka magmina kaskap ni di manguna magmina ojen panoro sakrodin miya ko makumanari nagud baka di pagisin mata kwal kapia kaya ya sa pipuda toma abakad na matonag na dito sumbidaan o gala bakamapia aku gala bakamarata nagu parangay amapia nagu parangay amarata ayat katerwa sa Quran sa surah As-Sajdah ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan la yasta'un innu tugu Allah afaman dia mata alif ro na al alif wal istifhamiyah aisyah inno tugwalla bermaka pendata suadna paratian yang ku Allah na usutau ada aban yang paratian ku Allah na apya datan sembaga na katong gula si sembag tanor na simbag wallah
La yastaun di maka pendatar. Ino nga pakapendatara ibarat topaan sa amal ko Allah. Na mapiyay panangay, na mapiyay simba ko Allah, na indatan ka sang kaya tao, at tatalikunan niya sualungan na mauri, na ayagagampanan niya na diyan kaya dunia, na manatapan yung ar. Masya Allah. Ilaman mo tayo sa surah Yasin, katirap na Allah. Innama tunjiru man ittaba'a zikra, wa khashya rahmana bil ghaib. Innama ayabutu Allah tunziru man ittaba ayabu pepeka ikatiar ko kappa mumunutan o dina ayabu pepeka ikatiar amagunot ko tadem yung kota zikra na Quran to dito sa Quran ayabu apa katadem na sotaw apa gunutan sa Quran aika alakyan sa Allah sama sulen ayak ya titu akala ka wallah na umbalo isokalak ka amasunan masamal akalak ka wallah o kasulnya na disokariagyan na di na nititu iman kenapa ayat teru na iman tabiya na igira na pupakailir ka na miyakala lakay parataya igira di ka di siyambayang ano tumatantangan ka sa di ka siyambayang natatimingan na kaon mabur lamun igira tumatantangan ka na nakapamanso at na bubaya adi nga di pamagidaan na namay nga siya may namisyumbing, namiyorika, namiyonasirana, namatang wala ka timingan na kamabuhan niya may laya, nara ka may love si Bapa. Allah. Nakalaabad yung tipataro nakalak. Ayakan ka, maanan yan, na tito akalak, na di ko takalak kakwal aki sa sulan na kaon. Miya kay siya kung naalungan, si Kumasaw Musa, alayhi salatu wassalam, ana na mga tawa sa umipo Musa. Ya Nabi Allah, hey Nabi Allah, Musa. Inaumya ka pero ulan na di kami ng paguranan. Na di kami di mabasok, na di kami di gagalabak sa lupa. Nauna miya nga tatampag sa mga lupa ami, miya nga oopa. Kadi paguranan, katumigat-tigat sa lupa ami. Na miya matay sa mga pamamulan namin. Anda sabab pa din kami kapaguranin. Nagisyo Nabi Musa na mga nabi nagturunan ng Jibril. May ako mas Jibril. Tingnan mo sa siya lamang kawala. Di ganyan siya salan-salaman na ipakawitar ka. Na pagkaroon raka ko na ipapakawitar ka ng Allah to Jibril. At darwang kasangkanan ng mga tao. Inukiran di pakauran na wala. So oran niya sa miyatay. Kaadin na misa sangikiran asakataw amama adarwaka. Baran siya. Na taman sa dikiran na mada na didin pakauran ng Allah. Tuho mo sa temo-temo na nga mga kaumakan. Sobra 50,000 kada kalokomian. Kaumo mo sa. Tenimo-temo yan. Kaya ko matimo-temo yan. O ayan ka mga kaumian na sobra 50,000. Natuho mo sa sopakay siyurakan. Adirkano kapaguran ni kadipakauran ng Allah. Na adin na sabab. Na umaday ni napakauran ng Allah. Aya sabab padirkanu kapakauran ng Allah. Uway. Na adin na bisa sangir kanwa sa katawa mama. Ase sekreto niyan adin na di kambaran siya. Na taman na siya di mawa. Taman sa dirkanu mama. Na di pakauran ng Allah. Adin na bisa sangir kanwa sa katawa mama. Abaradu sa adin baradu sa sekreto niyan. Uway. Na taman sa dirkanu mada na di pakauran ng Allah. Na dia nggak asal kata kira na lomat langang kumusa, dia nama tang wala, betuan aku, saknaya, ayus paskan yumi misa sangi kira na baradusa. Na di mana bahagira wa Musa sakan, yang wah di mang gebis wah wira. Na di di mana bahagira wa itu yang naginawannya nakakebis wa manaskannya, napakaya, ayah ko na miya pikiran ko mama, owai. Na tiga na dia kan dia pakai tokawan na Musa. Abasakan ini sasangikiran na darwaka. Amara dusa. Pakai tokawan na kuang mga padakan ang mga pagitaw.
Napake ilakan kwalla agi sikrito nakan agana bakakan amarata napake ilakan kwalla sikrito nakan kwalla asubu swallai matawraka na dia ginawakan sa petubat tako kwalla sama sudan oi saya bu matarun wasallah na pepegatra saya kita mo to da pengurokan apa ngatatatakan sa pengurokian ya Allah nabi tubat tako din sa ginakanak sugal bakakan amarata sa pinyatan nakan para kabulan di aswaswa takarka. Dah ko nakimati no ang maulog sura na miya kabag-bagar. Masya Allah. Na dito mabwi igira paman ba anak to nakatano tabi nagalabak na si sekreto niya na marata na sekreto nga mabuhat ubat kakwala para di ka kabisto tabi ta na abas kanu ada abas sisiro dahil no ka ba na dimantay na ba kompat na pada ko manapin batuan. Wah benar biar sekreto ang kadinga digatubat ko Allah. Masya Allah. Na dia mga orepan Allah. Ayaw mana niyan? Na dia manang kaakatiti mo tana. Nasabab sa diyang kaaloksan ng babaitan wa miyawapat. Pagkasurgaan Allah. Atawan niyo? Syuakisyo mu'min. Datu ama paparatiak wallah antakabai. Ama paparatiak wallah. Nasyukun syuka kapatay. Na mapiyaw. Ano sabab? Na fa innal mauta rahatan lil mu'min. Kagiyang mata na syukapatay tugunabi na rahatun lil mu'min na idudikaw mapaparati ako Allah. Manong nga nagdagidaw pamakas ka na dito ka na ka. Napakasurga ka. Okay na ayaw idahan na di nga platay. Napasang ubad matay sa tao. Igirawan na napagkanugak na ay dawanan. Matangwa Allah kapiyak ka mamasaso kapatay. Kadiyang kapatay na siya kiyanan na. Inupiyak ka mamasaso kapatay ka. Kagay na mapipiyak ginawa niyan. Ay dawanin daktar din upiyak na ka. Oto siya kong bensuman na kanamot na takupan. Niyatay tanwa kay. Mama na siya kong siya kapatay. Wana datan ako na upiyak na kawa. Mama na bensuman na kanamot na takupan. Kapama ka suman na kalmot na di-isporta. Suman na kalmot na ay akong tulian. Na ibabagirun wala ay mananian na sifatian akong tulian. Na taman sa limaw masya umur ka. Na taman sa limaw masya ajal ka. Na di kaniyang kuwan sa niyawa. Bapi apa nakikadisyon na kanidribir ka sa trap. O di na nidribir ka sa motor. Nakikadisyon na ka sa malakan mo. Kada nga maylay. Nabiyaw luko ka radio di mangukaya. Na baka niyang kuwan sa niyawa. Matitiri ang kada niya. Dapat na mamaswa ajal ka. Oy, na pamakasumalakal mo, tabi na katano, nasisabal na po siya maranaw, kanarubi siya maranaw 1/4. May akala nga siya tao. Ay dapat ko nung muuntod nga sa nga nabangko ka, na muuntod mo siya malakad mo, kami unon makauntod na di siya ka, kapag makinagmagsawa siya, na inuntod na ka, na malalamiya bubu niya na punyo niya na magawa kong na di kong pagawa, na pamakasisabal na sa maranaw, sa malakad mo, Marisya kini, yung kunin din na magdam. Anami alami ako si matakwalo di kanya no sa timan tayagan matakwalo di kanya no sa timan oy na di kanya no kasatimanan kada pa namaw maswajal ka so kung sa manakal mo na di makasiling sa miya kay tuwito akadin wallah malap may tupan so sisiram na sobrang sumalakkan mo sa kaito yan ikina amya Panginoon ko adi makasiling sa may tuakadi na di pa ni makasiling sumalakkan mo sa miya kala na akadin wala na ikina ko na miya Panginoon ko wala asiling sa miya kala na akadin wala na siskan niyang patindig sang kaaluulo ka dunia diyang kaalumba ka dunia oy na ayak ko nakatutulungin niyang ko dunia na datan mo sa teman na ora ka man nakatutulungin niyang ko dunia. Kapag man o di montol sa malakan mo, naway po tantanon niya. Ay dapat ko pa makabanong gani-gani, nakaatake na kay blood. Nakailan niyang hudo niya, nadatarora ka man. Para di ko pendugon mawasan niya, nang tuda na kasano bilang. Napiada tanong pan mamatay, namatang wala ka lang unang irong tanong namin alami. Naku na, badutang mo na kami, nisosaka, matang wala. Di mo pa pada ka diya tangilang, nabadutang mo na kami ado, namin nisosaka. Balang ka man, nagada-gada. Pamakabad yan, untuk yang kaya dunia. Allahu Akbar. Karena abadi kegaga umala kalamaw. Apa kaisaisanyan? Akakaisanyo ako mga tao sa dunia.
na aya buah pakuan yan sa niyawan na sabu sa miya maswajan. Ino iginawa na manakala pangiro. Aduh, pihak kama masasok kapatay. Oto pihak kama masasok kapatay. Kana aba pihak kama masasok kapatay. Kaaya pihak kama masasok pagariko babayakan na udi kamatay. Udi kamatay na pihak kama masasok. Hindi baga kasya dunia. Baka gabaya, pag paningakwal, as di kamatay. Sabi tahu sa dunia. Babuso makita tiyan kan ada puluh doktor. Da apa kau ma ayam ana ni ana pernah bangaraka. Hati naman ada nak. Dia kaya dunia. Na ayah pepeda gue no tahu ada apa na gue ni no. Na dia gapat tepetan. Lamun tanu siya pepeda gue. Da aketo na kau na bundi pelawi. Apias kami pernah ulama. Bagaimana na pepeda gue no tahu ada apa na gue ni no. Na al-maut na kapapatay. Dia nga kapapatay ha? Dama na pepelawi yang kapapatay. Wana pagkapalawi siya nga kapatay nga sa mga nabi. Miya makaraniranik ko Allah. Sa mga sahaba, miya makaraniranik ko Allah. Sa mga malaika, miya makaraniranik ko Allah. Oy, kada kalau mga nabi. Namun siya lang miya wapat. Sa puso Nabi Isa ilun matay. Kata dia na pagkalitan wa di ranisla sila amani man to. Oy, asokon sa Nabi Isa. Ini Nabi Isa. Amay kamag ang sobang kita dunia na pakatan an wala ko dunia. Na kana abaya kita yang ko dunia na batan dunia pananabi. Aya kita yang ko dunia na padako obato Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na baba sa Nabi Isa na si pakatan sa Iraq, adina masjid sa Syria, adina masjid sa Syria, diyan kota amunaranya na bayda, maputi. Oy, na sidin pakatan sa kota puro amunara si sa Syria. Na ada mana ulama abitaru ayamataru nasyallah na din khatawan anda pakatapan si sadir ka dunia. Panganin takwala asyaratan na makaturun suisha. Si sadir nga tubud neo. Umusugar ka pagkamu na di timing. Allahu Akbar kaya mga mananabi. Ada patakon yang makamong rakana mapapara. Uman mapeta na batada niya si wata kabubay. Nasa ulan nakatat kaya sa puwanya talopuluang ipan. Maka makikinakan na ina ama. Di so di ka nung kapag yun na inyo ganyan. Wag yung po na paraning nakatay ka patay ako niyan. Na dia napakama ko sunabi la isa sa dunia. Na aya ida dia na talopuluang talo ka amay ka pemakasurgaan wallah. So mga dato ako mga bay. Pemakasurgaan wallah. Panganita ko na patinulang na amalan ng anok sanong. Na duty ita kasenwal na ida da kata tabu-tabuan na so ida do Nabi Isa atalo po lagu talo. So Nabi Isa kata nga maalim na si imata tahu sangan na ikadua lapis sa langit. Na ame kamagay sa bangit na fayam koto umuruhu 40 sana na pagumana na wala so ida diyan sa 40 ragun. Na mapito po lagu talo ida diyan na patay na ame kapatay yung na ipalabu mga Muslim. Na siran ipalabang ipagubenan po po Nabi si sa Masjid Nabawi si sa amanan niya nama si sa amanan niya na Masjid Nabawi sa Madinah. Na sama niya na maging makauma. Na di penaraba di nanang kanan na kata ni rasangan na mga walaira. Pakalalakas niya na buka tatagwan ng akiataw niya. At tatagwan siya ulo niya na lamri. At totok ni rampan. Umaniran mo man Santa Maria Elementaria School. Sa ngalan ng Ama, Ina at Espiritu pagiwatan ng mga talo, ting mga pito. Matang mga kadisira ni Mama Barak sa aptirok nila. Allahu Akbar. Nadamabuab kiswa-swa kira na maranawa. Andi ni bawarawuna ati birthday kaya. Allahu Akbar. Tapi ya terlalu lang na maranawa. Eno ka ba na pimbatuan mana pimbatuan okmat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nahigara ayam makna niya na bagwaraguntan ng mga Muslim na apya ka na bangap sila sa laa. Kapya di nga api sila sila. N'importante na doon bagwaraguntan ni Matuka Muharram. Pagkaili na kakapapakapya ginawang ka. Ino di mamakanara ka. So tawi di magapalay ko na na di ginawa niyan. Di man na rin kabaya wala o baka makanara ka. Nagyan nga di pagapalay. Natumagwa na kay nanda. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na dia da apalagin ko kapatay. Kanaba ayah buah kada kalau mga nabi na 25 dia nan so masyhurun dia nan so the most important of the prophets of Allah. There are 25 the prophets of Allah. Ayah makna niyan na 25 na dia nan so popularun. Na pia milyaman so 25 nabi na kaya pilyaman sana makataw mga nabi.
Uli na 5 nabi. Dito so bituan sa ulul azm. The most important. So pinaka-importante na ulul azm. Miya makapaas, miya pamada biya baka sabar. Kung nisugat kiran wallahu ta'ala ang mga examination. Mga trial sa dirga dunia. Na piyagarawa man so 5 ang mga nabi. Na ayam niya tinggu sunga so nabi sallallahu alaihi wasallam. Na ayat itu kada kalau mga nabi. Na tu Abida radhiyallahu an. Ya Rasulullah. Kam adad al-anbiya wal mursalin. Ya Rasulullah. Kada kalau mga nabi uso mga rasul. Natugu Nabi sallallahu alaihi wasallam ayat kada kala nabi agu mga rasul na magato siya 20 pating buah kada kaliran. Na langulang na nanumiyatay ay budon mo mati na Nabi Isa. Na uwa din na dipatay pagkapalag kapatay na sa mga nabi. Na pamakapagaraw sa nabi na dipatay na Nabi sallallahu alaihi wasallam. Habibullah kakasih Allah. Si Ibrahim Khalilullah, friend of Allah. Allahu Akbar. Nasa ka panay hamranaw. Ya ato-ato natika matipen matang wala ka matipen bangamiyay pagili na kay mantuang kay akil khalili na badan na pagkutang malataway da asakit na da agdaman di buka pasakit tararabiyan na miyo tanga taway matang wala ka diyan ka amasaytan ni mato na koyaw ni mato na piligan ka amasaytan no adi mo kagagitaran baka na miyo tanga kati susah kan nun, namatang wala kay gira malo sumya kita rarabakan nakaalapan ako. Ari dato imam at ari alin di soko. Ano ni kasakit classmate milmil taros ka. Classmate ka niya sobra ka niya sa pagar. Na yang maana niya mga uri pan Allah subhanahu wa ta'ala. Na manung man gede-gede man to babagoy ataga marawi. Ataga marawi. Biya ka mo siya tawo. Na una titimo-timo siya ko mala ahitibol, mala atibol. Oy, natitimo-timo siya na dyan ni mag-breakfast. Sila ni Pita. Pagkain so kape, pagkain sa anak ganun. Na di nga siya katokiran, amalo niya kato, na suminibay. Kasuminibay siya muta sa bala alamisaan, kamarorong relax kami, kapasado kuman. Na di sisigu-sigupan. Na malaki ito, nakagya ko niran, nakatawiran na mautod. Okay, na rumarunda ko ba ko? Okay, nababakari na mata niya, katigiran na badamatay, takinubab sa kaadaan sa niwa ko kontoliyan. Sakit tararab. Matang wala kasak susakan negeri amalo sumya kita rarbag na akna puno bapura harta taka kasolakan lu bagiran mana naul serta nafsu jararab negeri amalo sumya kit na matang wala kamamuti akun nama bati akun nang utu alam nasrah lah kabulung sa sakitaran alam nasrah lah kasadrak negeri di bangkedo na kita lu anak kasih karomanga message na hunay puang orang na kita rarbag na kasi mabusiya ka rin mga napakapakap matulong kasala ka kaya sabutan nino pag-ipo niya Allahu Akbar kadi ararabakan negra mabu may po ubabay ararabakan na matang wala ka pagkapiya-piya ginawa ka sa midang mabunga mga bayi kasuli meron na baraka sara nakakaptan nila sa lawas ka na miyado niya kapiya ginawa nangyali mata ng mga dato baraw kakaptan niya sa bugas na mabitan na mibulya tapay agi kaya niya makatuwa-tuwa na ni matanuay Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na dia mga oripan Allah subhanahu wa ta'ala. Ngalwak nuna ng piya makasagad. Na sama na nan. Da apa lagi tanong ko kapatay. Ayami ali Nabi sallallahu alaihi wasallam yatba'u lil mayt thalatha. So kun syomiyatay tu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na andun ko ni kapatay umiyatay na taloa lulug kumiyatay. Saka apagarik, saka ababayak na talo ang lulug ka andun ni kawapat ka. Andun ni kawapatakan, andun ni kawapat ka, andun ni kawapatiran, na talo ang lulug unto Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ahluhu, maluhu, wa amaluhu, na paganiko, babayakan na lulug ka, na sukun suaya makna niya na pamilyang ka. Ikadwa ang lulugur ka, na siyotamo ka ka. Na ikatalo ang lulugur ka, kukubang ka, na sukun su amal ka. Fayarja'a itanan, na andin ko ni kilabangan raka. Inaw nang baling suduan kung lulugur ka. Waya baka wahid, na patalim bagak su ikatalurong. Na anto na tugon na biyang koto ang baling. Oy, asara kami nilamang ka, na baling silan. Na aglaho, manaho, na sukonsyo pamilyang ka, na gusto tamo ka ng ganatang kinang sangkot ako bang ka.
Waya makawahid na diyo ko to amya lamang naptali mga karaka na diyo to konsyo amalaka amapia. Inaw sa mga pamilya ka nilulukira pamana pagawang kaya sarami nilulukira matang kwal nakapia karumang kadin na babay amyatay wata kada amyatay pagaring ka amyatay nasikatan ng mga dato na din na mato na kaabaniro igaan so pamana pamilya niyan dinian dinigaan oy banamya ka amyatay biyaga-biyaki away nga si karo mga babay liro na nga mga babay kakalabas silang punulog siya ko ba asikatan ng mga dato balikan na kay kami agabi malintano ka matatana miyak yatamunan unakadum na kay batang wala ka dua gawi ako siya kapansigura ako siya pagmangan niya ka na kuwala sa makasurga karo makan niya balikan ng laki kadi ako maling siya ko din pagigas sa dua gawi siya hangga po ba nga karo makan awin niyo ron man miyak gawi dake matang wala dahi ka nakakan busuwala balik kanun, kadikan kanol mama karo makanay. Sang ako baka pinsigra ko siya para wala bala siya na niyan makuha. Naway niyo, tapingin niyo naway niyo. Namo na kami gagawi yo. Matang wala kan ni kapakalibutengin. Tapi ka pungguro ken na karo makan. Namya kan sa di mamang niya mga papano, kami kalibuteng. Matang walo di makapamimikiran. Ento na ini mga tay. Mila kedamian. Pano ba ayam yan lagi na napungurok siya hindi naman ako ba? Pangurok ko tayo ni kubo. Matang wala ka pega pungurok ino di makapalagi. Dami siya. Di ka siya din karoon mawa. Namyan lagi na po. Tama di makapalagi. Kawala. Matang kuwan daw di na away siya ko ba? Api akaruman yan. Gawang kiswa-swa ka mga stadium ito. Nasa manuto na sa pamilya nga na inawang kaira. وما له نعقد وعمل أسر عمين لمن خاء من نلوكن نعقد وعمل ما وما له نشكون شو عمل بمن نشكون شو تمقع إنه مي أباش من يوبن شو pamilya narurana ni usangana na nabaranian narurana ni usangana na pongkestian alitis oy kada uba iyan na mi apas sa panamia rurang kaum pagarik po oy babayakan na minyo makasakuba na asara amya kuang ko na imbalingiran mo ito, imbalingiran mo. Masya Allah, imbalingiran. Kabayar ka pagulugan, ang kota tarakak. Dapat ako nung kaupakatan ko mga pamilya nga, namyatay pa. At inangatala kaya na fortuner, naulog ganyan ron. Matang wala ko, makapiro wala, wala sa nganon. Uban yun na kanulog, ha? Makatanara ka na nga ng mulin yan, namyaw pak manulwak. Manong nga man gada-gada. Kapag makabadang panamabaloy, allo, kitab umranaw asadang sa pagpatay na ipalabangon so tamokyan may tuman at tamokyan ipalabangon matang ko Allah miyagutok manalang natakaw naman naginan namin na libangan sa 2 milyon ay apyaki matang wala ka dita pa ka 2 milyon 50,000 lalabang na ka kumiyatay binila ko gawin na miya ko mga takaw kiwi siya bara ko mga patok kaya no tira na nga bangay pamilyang kamiyatay kagi ako mapita makaliman ilang nga subangin nga kukuban bagay niya kukuban yan maliliyaw oron makisuban kami nga todo makaato ano nga man ang gida-gida o aya makawahid na aya tugo nabiya kanamba kukuba adi kaniyang pagawaan na sukon so sa timanon di nan so amalaka na patalim bagakang kaniyan kailangan siya amal talim bagakang kaniyan di kanyang pagawaan Masya Allah, ato na utamal ka na pinaka number 1 na so 5 awaktong ka. So sambayan, so saum, puasang ka, so zakat ka, so sadakang ka, so kapiyang kay parangay, kapiyang kay kapalokolokas, kapiyang kay kakarama, kapiyang kay kambabata, apiyang panakisyo kambabata, nakapiyapiyan na ka. Katawa na ka, so mapapaki ka nakatugunabi kikarumang ka gusto mga mata ka. Na daa unaan yan ito amalay bala sa kasyadaka. Di mo takapupaka ka na nga mga wata ka. Damuro ni gira ato miyalo si karo mga kumantanod na biyina. Nayawata ka nasa pulaw pitwa. Ang gagising nga lang po mga barila. Namun to siran na di pala kayo ng mga lapar. Na tiga mata mo na miyate tapman.
apitan anda pun mana gue sih petuatian era nading kakatawan nading koto akapepekanan ka kumanga mata ka usikaromang ka nada anawan yan nakasyada ka ading gani kasyada kay ang iskatan natabi mamang ni nakapun suwata ka sa pera nabagan nakapun nada anam yata pa nakabenang yan so magadang mo to ice cream to naso ice cream di magidida da pilak ka nama dagang mabu mga wata kan abi da pilak ting mabi mayroon away da pilak pili na kayo man to ada mapusya ka di bisyo biya gada di simri ada mapusyaw miyatin na kayaw lalulan di penisinta o nami bukan meli nga swata ka pagugata di mugula-guro ka kusa da pilak nabigyan na ka sa sawati na miya tapan na ka abnang yan miya soto ka kataya miya tayo sa ka naw nakiabututan swata ka mab na pagkan maguswata ka sa ice cream nami bubukon no labuto upanilan yan pumuro ka kaya bututan yaw pa ulo nga abe ikan ya kasinta ni baga nakap na nami butolo watat Masya Allah na di ang mga rep no Allah sigurado suamana ka mapia di ka niyang pagaw ang kukubang ka di maasambayan so kung suli maasambayan na siya kaniyang kakadna sa kawanan na kaalima sa Quran na siya kaniyang kakadni sa ulo kagiya sa Quran na katiru Allah na mapurok sa Allah Masya Allah na inauna di kairan di Panginoon sa okay akapapakaturuwirar kakukubang ka asar mo ading ka magdam so bakit dunia asar mo ading ka magdam akagalanggay ka sa utakubang ka languntan namin kaso sa Saudi Arabia dia nguta si Sabaki sa Madina. Mialitan manguta mga kubo mga sahaba. Miya kada-kada nakapon pirang gibu kada kalian. Binilang ka na dia kan ketangan milang tiga na keawanay. Ya kadang dia bilang na mga kwara pinaliw ka. Ngeno mo pagaliw ka ba nakaswakan. Lagi di tepat takaran ro. Ina ko pagan niya pa na munay haji na miyang makaruwang nga amam amran na wamini haji. Natatantangan niya nga mga kubo mga sahaba na punguro ma-emosyonal. Kay graman magpagan niya panajita aparakwala na ma-emosyonal ta. Namila ka na nga sa pungurok. Ano lang ko niya ng mga koba, si Sabaki, sa Madina. Pagil din. Tiga ka na ba pa? Sana mali, kamino ka na pungurok ba pa? Banawid lang ka na ka? Meli ako niyan. At tinaalimase, namili ka mabu, tiga ka na away. Na tiga na ba, pino ka na pungurok? Tiga na galing. Meli ka sa personal lang nga mga koba, mga saban na datar mo miyela kan sira na pure sa life. Naubako ko hindi yan alim. Miyatay kami nila mga kusay. Tiga ka nakalot ako. Ang anang sa kami labong. Matang wala, tiga ka ba pakapi ang matikap na digira sila mga baka sahaba. Kakabaka. Niya katuwa-tuwa ka maranaw. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Malay ko, malay panganak. Malay mabuha sahaba. Ginawa na ko, namin ako napiyakan ba't ako niya ro. Malong nga man ng gada-gada. Na ikiyati ito ang mga kinalabang isang kota ko ba? Miyakan nabi sang ibu raw ni man to guru miyaw kay ni po masaw nabi nasugyawa pa to nabi nabetad na kasam miya kasang ibu dua gato salagun o di na miya kasang ibu gumagato salagun okay nang kota mga sahaba panganita ko wallahi kanimo sila wala na gusto miya mater katano na ayaman na ng alok sanobay as haja city no janna na apia sang ibu raw na kilala pengen ka pamilya ka na ayaw ka kagdamang pangkukubang ka na sa salungan o sa sapotol sa alungan كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها أي أبوة تقول أقاك قدام أمانا توقو خبيرا نادا ترسينام أميا كاسا سلوان يا بابا سلوان أولي ناسا سابوتول ساقوي أكيا قداميران أكيا تيرا ساليون كوتا خبيران إنو نادي كقدام أكا تيرا خبا Datang mo tapito kwa tawama maikawalo na suwa kitmir amite fokusina ko palaw akagip na tiulog sila no nakagyo ko makanaw siran na ayakateran na basasano man nakiyatulog kiran uli nasasaputol sa anungan na takinubab sa tuwala ayakiyatulog kiran sang kuto agir apanaw may papanaw na tarog to pwede na taluga to sa nagun na tiulog siran no na miya makan no siran na dataro sa salungan nakiyagda may rano miya gagaw to wala na ditanong kagagawa na nung adi kagadaman ko takatuturugar kan na di ka di papaya-payawan ng mga amal ka di ka na ni pamagididian
Masya Allah, di dari pamagi mangakon makan nak babiang isu dunia. Da tuwa man ka apoko na miskabo, poko na miskabo. Na makaturuga man. Adi itu mabilas ka pakaturugar ka wallah. Da ka pakaturug sa surga, mi apasan. Da ka baru paturug. Oh, kasi pun sa surga na dapna baru ka papawala. Kuan wallah ko miya marati ang kotoa, may tubo kadang ki kopad. Ko manisa ko pa diyan na eto unwala na kang giginawai. Da ka baru ka papawala. Kapag makada pa na masalah ka matol sa surga di papawala, antap mananan, mga maranaw. Tuwid na po ini mga to, mga tela ka, penisya matatag. Nadaman namin papawala, tulak mananan, tuwala, di papawala, maranaw man. Tinakuha niyo sa surga, miya binasa surga. Miya ka binasa ka sa surga, nakitipon kami sa surga. Apa siya uli umpan namin, niraks ka umpan. Tapi ito makasyamin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Eh, naman kakagdaman, kakating ako kubang ka. Jika dipamagi dia mga amal ka, Allah. Natapanginaman o pagiri kawigiri adikat turugan, na balo ka pakipaninisi karumang ka, na di ganyan dipamagi daan, matangkuan o dimipos sa kaulong ako ulo na. Adi ganyan panipaninisi ka na, buka kaptan yang mabuka na sa timano. Na kakaptan mo sa timan na buka na dua-dua kamara, adi yung pakatatanan, adi yung pampakambaki-bakingan na. Matang walo dimisa ole-olong nga. Na penuh basi karo mga babe na mapapalwap ya benaide di kanya di pananisikan na di kanya di pamagididen sama itu Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah dia sumang amal kami makapia-pia. Kadua apa penaguyan utawa da abanya nung penaguyan nakaloks. Dia nga akaloks. Na da aketo nakataw abadi pakatwa. Ya kadang-kadang mana pula usang nakaloks. Mga ibarat ya. Napi amiya lukas sa kadina di nga pa napagamin ba kami ang katawa. Bapak, bubu pagaman ka. Ino to. Naman nabuk ka na nga madakalamira tarong na maputi. Tingnan ka na bini nga pakatwa kasi ang buwami eh. Tama na ako pitwapi dami nalangon maputi. Tama niya watar kami. Nila nga buwatang ilan yung ngamitin mo lang. Nila nga ba kayo magkataraman. Nila nga nga pa niya nga wipe out. Tama na, pero nakasyampo. Gatara mo ta siya katoloks na sumiyong doktor. Doktor, inawanan na bapa. Tinakonsulta ko ka. Iginatigin na doktor at tumitinig ako sa malumabulubulo. Natatabad na lawas sa akin. Natugod doktor, bapa, pero hindi ka. Tinapito ko lagunong. At tinabapa. Padanan sa kaloks. Na tinadoktor, igla ako miyan ako. Nainakukuha na dukalapad. Naluwalwagab ka ng anakan. Mato na di ka naman sa kalapad. Tigo doktor, bapa, padapanan sa kaloks. Na tinadok, igina mawata sa ito na diyan kakanunuan, hindi ko makasalamin. Na tugudok ito bapa, padepanan sa kaloks. Na tinadok ito, daan bagay ako pandigila ko, na tinabapa, padepanan sa kaloks. Banyan na betani yung suntok sa doktor, pak! Yan kagiro sa doktor, daw, yatay ko akin, mga masutuwa. Tiga nga ano ka sa dok, padanan sa kaloks. Kaya di niya terima, ano ba niya katawa? Ay buat pekan lagi nak pecah kaloks, miya betrip. Mata ko na kamada ka na din na terima no ba miya kato. Kata miya ka sana na tumelo lang sa baba. Na bang ni pagami na malo ko miya kato. Kata mo mga mars sampai ko runwa nakati si alim Imam Munib kaso magari kami. O kaso bubuye na piyo na miya pangarap mo mamak. Na sa mga matera na mga pagari na titingin sila miya na titingin na bibu. Miya kapila na kasusulok ka. Akatutungan namin kay datima. Oy. Na aya maana niyan mga ori panwala subhanahu wa ta'ala. Diyan ko to kabasan. Akate, hindi da kanima to mga March 5 na tarot to pa na 40 siya way da ko. Kurtinay. Na miya kaysa na nato miya lorang siya bapa. Miya tidne. Poko mawalo pululang unay din. Tiga na bapa. Ana matang wala ka mini soya ba ganyan ano. Kaya kibrana ko. Na pagkakaptan lang na para sa akin. Kaya randutan ako besari. Na matang ko, nakada ko makatigir na miya kagira ko. Kung kumawalo, puro ako na din. Natalawan ako niya sa bapa. Tiga ka na ginaman na rin ang bapa, anak ka na, di ka pipipilan. Wako niya maylay. Tiga na limbas siya, skab siya na, tiga ka naway. Tinaprili ako nga, kada ka siya maylay. Ano malom niya ka piyaginakan? Doon niya mas makilala. Ay niya man kaya niyo. Tiga ka na dito bapa, tatama na kayo. Matakwa na kagiyan ako. Na dita ke tarima obatam ya katwa nagi pupakatwa ka din. Datare ko promote. Ande ni kimbo tan kay naka.
babay mama awataka nandun kay mo watan kay naka na ayang ara nakapaganay na si kaririga ani ni kay mo watan kay naka kaririga mga wata di kanu siya pugubay makanawang ka pagari ni may kaririga ilaman ni green ko panin bota soto kay ngara ni kaririga kagi inubit tuwa sa kaririga kadi yung koto arugu na datar penuh maalagu na dong penamada dadi tiga turun sa kaririga do kaririga banamene ka ini mo tawatan ay turunin na etem ay nanganan kan kaririga na kepromot kapman makalaka na miada sa kaririga siora na nani mano ka pangalaka na si wata amama wata bubay na nani ka pangalaka na bagwa mama bagwa raga na nani ka sumudo ka na manguda bagwa tao na makapangaruma ka babay na bawata subabay na bawata mo sumaruma ka babay na miada si manguda bagwa tao ayap man na kaya promotan ka na si ama ag si ina na next pan na bawata suwata ka miada pan suama miya promote ka man miya kada ka man ni promote miya kada so rangkong ka miya da su ama ina dengar na ka ama dato ina ba dato naman ke sinada na perarang waman madako amada to agwina bay di ka promote ka dumyalong Allahu akbar Allahu akbar matang ko makandu di kapatyo ten nang na si dumyalong bani apa nembel sangrana kay no pamamakin siya kito dumyalong tamang pasamya tay na di penipak apa mamakin ba anamya dia di sini di makapoto ko dunia genakan tanwa puna namya gedam kami atai adi magwala ko magigidu na tiga na di na somya to sangana na ke di dalantai kata tanamya gwala pamana ba anamya tay di makapoto ko dunia tabi datarangin natan o surga panganita wala pa surga pamana kesip masangkay ingeten waranaw si sa Pilipinas di na to mo nang ko takapa kapepya ginon niya ko ko bani na sorya ka na takamanaw da sumang supa makanaraka ba pa makapalawi siya ko ba na ba siya pa makapalawi ko naraka Daptero nakaangot miyatay na di na siya di magwala di na siya miyato dyan na sasako na miyatay dahil kaya miyatay abo di makabeto ko dunia kung siya ba matita na di tayo makabeto ko dunia di timing matang malap yaw man mapita na mga 30 ako matay bumupedi panganita wala di mapainala kati matay ako wadung mila mga wadung nagagayip man na miyating ako ay na miyaw makmasik karang mga na di mamudag message miya muda ka mana pamana pura di tadi maka peto sa dunia ya da apa lagi yang kau kapatay da apa lagi yang kau kadoksa api apa siya mga bay negra biar ko sa babay na tama sa paras na pengaruh matang wala kapi kasaping yung nabda ka pakapalang abdabda kasobra pa sa iskem kota na syarwaru baga di peliu adi ka kaya doang nanti kado kami dengan doang na natinga nga yung dusuating mo ano ton sobda gumi mau deg-deban das kata nama buah mga dato apa di kuning terwa kamu daan ka kamu daan matang wala kan di kanala kung mamado mati ditipang ka ini budak bulung anak arthritis ya matang wala ka kate sama ni matong dari gede menang arthritis igira ato nama titi kalau makat tepat benda isap nabi aku akan yang kamitin kita kapung syata mga pedindanan na sama nanan kata na apa lagi no tawa da lagi niya no nakasasakit de keto no kataw lam bagus siya makitulungan niya kay nung sa bulong matang wala kasi siyang ngadaran no tabi ay nakadakala naman to na maintenance yan ada ni ilang mga pasado ay no maintenance siya munong man nagda uman siya na pula siya kasakit kapat apa lagi no tawa da lagi niya no na awida akan kata mada kalau pernah dikatitiduan ke karom yang katabang nang aso juga apa kata pita biar siata katabang tabang tap man saya diga na mapitap man nabali mapitan saya mapita managwita Allahu akbar penalamat ka kuwala kas kay pagkatabang datarang ka amang awat ang galuksano o pamakabun tebang ikiran ambida kina sinira na 1 bilyon 1 trilyon na apya panung penapira kang iliga datong ni na sinira bagaimana budi katabang nga penalamat kakwala pagari kababakan kasakay mapakatabang benabang ka bes kay katabangan Asya matewas katamo sa kaprang ka nasama na da pelag yung ko kapatay da pelag yung ko ay ang maano niyan nakaloks na da pelag yung sakit da pelag yung pawidakan kapalagyan na tunar yan ni mapya biyan di katadakap mana
Ami kawan ada pelawin no katiap mana kepalawian na kanan. Magatos ka porsyento na kepalawian na kanan. Na anto ni ka kepalawian kau. Na ame ka mamakasul sa surga sa mga tao ikalim wallah. Manita wala patnanon wala uli ngaluksan. Na pagkadang kapan wallah. Masya Allah. Ya ahlal jannah inna lakum an tahayyun fala tamutunna abada. Itu wallah mga tao sa surga pamamakinig kanuman dayon sa dayon na uyawiyan ka na didin abar kanupatay sa taman. Ya panagin sa kapatay. Kadua pa nakamdu Allah. Ya ahlal jannah anna lakum syabuna fala tagrabuna abada. Hai mga tao sa surga na dayon sa dayon na mga ngumuda kanu na mga bagwata kanu na di kanu din pa makatawa. Katalo pagalang kapnu Allah. Ya ahlal jannah anna lakum tasahun fala taksamuna abada. Hai mga tao sa surga dayon sa dayon na mapipia sa lawasyo sa di kanun kesuwata sakit. Miada sa sakit. Tama sa ka-COVID, tama ko COVID, miada. Kati iman to nadim na lambo, karina nadim na magmas. Ako pa nga pandemic, matang wala kasada masyad, nagkadakapan. Apakabida punya 5,000. Ano nga man nagkida-gida, anamin ipagida kanun sa tarakam, padagami, dua kami, nadi malagit. At titigir niya sa lagat yan, kabang ma-ambulance. Tiga na ito na rin masasukin. Tinapiligitan ako, harina. Natiga na ba na COVID ka? Tinamatang ito, nada COVID ka. Tiga na kalaba ka di kayo. Matang wala ka, panang ka nakada. Natiga na nung matitigirin na kita ka. Yung pa makamataw na ka. Tiga namin ka namin katik sa nga. Madasata na ka. Kati asal ako bidi namin yung makuha mo na. Sa di ko na siya nito. Tiga na sana kaya COVID ka, pamakambataw ang ngaw. Daw niya parati. Ba nang titigira sa lugat yan. Di na ni tinagawan. Miya popot. Ba nang bato sa baba. Miya kagiraw so mama anto na rito ay mga utamin bato. Tiga na so COVID na ruming bato sa baba. Allahu Akbar. Anong ba namin ipagdiya kanong sa truck? Pagkapagan niya nga COVID, may kapakasagay sa pa, mga sundaro pa. Ano ba sa mga pagalitan ng mga pulis? Mga sundaro. Ano lahat kayo? May mask kayo? Oh, mayroon. Di nga sa kataro kami, ada mask yan na lukso. Tadi na mask yan na rin. Ada na mask yan. Bagay ako niya no. Ante magiging mask. Itataro ito pa. Nasa kanin kaya trippingan yan. Tinaan di nga na mask ano pa ka nga. Nasa sopa ko na pinag paman bupa kapag mas lang nangasaba lang yung rumahan. Sa kanin pagkatapad na ka. Na malokam magdagdag. Sakit ako palawin. Batano sila magdam sa iligan. At tama sa mga masjid. Adi marajuman na pandakapan. Ako di ka taon sa sabag. Amada ka na sabag yung at nakatawa naman no. Matang wala. Imam. Marajumatan lang kaya mangarib. Inuwapin lang ni mga polis. Habang sila juwan daw tala. Nasa mabuso mga pagalitan ng mga polis na order is order. Kanabas sila ni Kikabayong. Order kiran. Katawan nila muwaki. Ay, ang utaparat, anaparat yan ang wala. Nana, katawan ako na imam. Di kasaparat. Sumidan lagi. Agi mamanakan siya no. Ina, sana imam. Iya, kaya tito imam. Malay parat yak wala. Di kalakyan na polis. Subuso wala. Yagi mamanya siya na. Bada mo ko mga dua ka mobil patrol ng mga polis. Adi mga inspeksyon niya maski. Dahil sila makatutuna. Miyo no, na makapalag na siya imam. Allahu Akbar! Niya kasugdang mga polis. Dagat tauron. Kataon nila na gato ang yaman lagun. Lagi naparati ang wala. Siya dagat tauron. Kami niwaki. Naman nila. Lagi kumikarang nila na miyakay po sa mga polis. Nakasya kato ka po mga baradyo ma. Manisa na di pa ka ginawa mamamuti. May tuwan naman nakaptan. Nakagyo ko mati-muti mo siya na yung mamimising na swimang. Ano tina mo tayo mamamiyag pagkapak. Amiyak kalalay parati ako wala. Tigil ka na pula sa subsuala. Sa kanya mimiyak at pangangan na amiyak. Tayo siya ima. Baka siya kauras na dumakaw ma. Nawirang bubunuwa katira na bumiyate. Si makatatabit ko puro amanggo. Ano nga man geda-geda. Namiyak kagiraw sa mga diyamen na ima. Malay parati ako wala. Katata na rin ha. Kinanin sa mga polis siya. Tinanong ka sana rin pakatabi. Matang utuan. Nakadakan magdami kaya pakatabi na kanya. Na tinanong ka rin pa. Diyaw kaki mataw. Bayra mo kaya tuwaki. Naman geda-geda. Sakit. Palagoy man siya sakit. Dah palagoy sakit. Nabi na ba siya awida akan. Dah kaya palagoy.
Okay, na ame kama kasyarga kapagari kababayakan, nakeda so kapatay, nakeda so kaloks, nakeda so sakit, nakeda so widakan. Langun kapipi agina akagedam ako syarga. Da di ipagurado dan tanong. Di po sasakuyan tanong, antay pakasyargaan wallah. Faman zahziha 'anil nari wa udkhila al-jannah faqad faz. Sa din sama lapas ko na na makasyul ko syarga, na daudaan niya na tao amya guntong sik wallah. Pangunitan ko wallah. Agiya panurwa bako pendemakay sa mga tungan ni Misha Baloy mga targa koron na pepenganitan ng wala adiyang kaya timutan na so kekuatan siya bala sa mapia na timu on wala na Baloy niyan amapia ang usinda watihaya na pakataling umaan wala sa kutay na tanong bagari tanong babay tanong asihaja Siti Nurjanna balin wala ang kota ko ba niya na surga Allahumma amin. Na pengening orang magwalas kan mga pagarian na langon na miya mamakinig. Agudian ka kasi sa sulda pedung sa mga bay. Miya mamakinig na temo kan wala utala ko surga langon. Amin ani. Amin. Sama pada kurun mag muna sa kanimi nila pot. Langon talo duma makasurga. Wah. Dari guru ami dapat ko na batalo penuh sama baba. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.